Maayo na lang kanyang tanan nga mga suking paminaw nining handunganan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining ako kaagi. Tawag ko sa pangan nga Mariel. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayan akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maging sino ka man. Hindi na kailangan. Straight to the point. Mariel, puno nga una na ninyo. Dali sa mo. Nagdakog lamian nga pagkaon. Oma! Manha na mi! Mariel, anak, nagkaistorya mi sa imong usa ka iyaan dito sa Cebu nga igagaw nako. Na ako ni nangita og katabang dito. Mauto akong giina nga pwede ka. Sa Cebu, ma? O, nak. Ma, naguna-una manggod ko nga gusto kong mupadayon og eskwela. Mahunong akong suod og trabaho isip katabang. Ha? O sa pasad, ma. Mutabang manggihapon ko niya din sa bukid bisag mo eskwela ko. Nak, natando na baya to nako. Gani bali nako og kwarta para na ate magamit ron. Maoning akong gipalit og bugas og sudan. Mauna, anak. Pa. Okay, sige, ma, pa. Kung makatabang man sa itong pamilya akong pagpalayo ninyo, buhaton na ako. Salamat, anak. Salamat, anak. Makalaom gid mi nimo. Mayong pag-abot. Mauning imong buhaton, ha? Nakay bantayanan duha ka bata, ang akong mga apo. Unya, kinahanglan imong atimanon akong anak nga si Paul. Kinahanglan nga andaman ni siya sa iyang paon kada buntag para matrabaho siya. Unya, ayaw ka balaka kay kung wa ko'y trabaho, matabangan rabanti ka din, Okay, ma'am. At asa man ko matog, ma'am? Dini sa sala. Anira ka matog sa sala kay watay extra nga kwarto. Mao nang manglimpyog kag maayo din sa bay. Mao ba, ma'am? Ay, sige, ma'am. Wala problema na ako. Good. Okay, sige ha. Magmerkado sa ako. Karong tao-tao tingaling maabot na to akong anak gikan sa trabaho. Bantay ang mga bata ha. Okay, ma'am. Kaya ni mo, Mariel. Ikaw pa. Anad na kay kaaning trabaho, Uy, si Sir Paul. Maugini kay parehas magnaw nga. Naadinis mga picture frame nag-display silang sala. Hi, Sir Paul! Ako din si Mariel, ang bag-o niyang katabang dinhi. Stricto man. Igo ang nilabay o ko kitagpad. Ay, okay raw Dili magipalikayan nga, naiamo nga stricto. Pero asa ka di ang asawa, no? Sila raman sa mga... Ang sama na ron, Murang magnainagilak. Sa'yo para pa akong matawag nga dama. Ay, ubangan ko, akong susiwan. Si Sir Paul? Sir? Uy, sir, naki problema, sir? Ang ano nag-inom-inuman ka, sir? Nagilak ka? Pwede ba? Pamugong sa bro. Kung kayo kalit-kalit og tunga, ilabi na kay gabiin ang dako. Katawag na balik dito. Kaya matugas ako sa kwarto. Ano di ay? Tingalig natlok si sakong dagway mo. Manamin ko na kupi. Kadlukan ka di ay. Ay, matuog na kong balik, Unsa? Nag-inom-inom si Paul gabi
ug naghilak. Oh, ma'am. Ngano ka to siya, no? Ay, wa pa siguro magka-get over sa iyang asawa. Usa ka tuig ka pinasukad gibiyaan siya sa iyang asawa. Mao ni mama sa mga bata, ma'am? Oh, Mao ba, ma'am? Ang nga nagibiyaan man siya, ma'am? tungod kay may kuyog ni laing lalaki. Unsa? Uy, luuya gud ini Sir Paul. Looy gyud ang akong anak. Maong ikaw nalay maantigong musabot sa iyang kaistrikto, ha? Patas ipaog maayo ang imong pasensya niya. Ay, okay ra, ma'am. Uy, kaya ra kaayo na nako. Wargi kaso, ma'am. Kung mao, mas labing maayo. Favorite nga sa ni side up egg. Oh, unya gibutangan pag ginakog ketchup. Wow! Nay naka-right nga smile using ketchup. I want to eat that, Ate Mariel. Ay, dili na lang, uy. Ako na lang ning ilabay kay dili man ka. No! I want to eat that! Joke lang, ikaw gyud. Okay, sige na. Eat na. Para imo gyud na. Very good, Mark. Ana gid ha? Paminaw gyud kung sa isulti ni Ate Mariel nimo, okay? Yes, Daddy. Mariel, dali na. Dungan na mo og kaon sa mga bata. Sa taod-taod din ako nanarabaho isip katabang nilang Sir Paul. Hinay-hinay na ako nakamantay sa tausaban sa iyang pagtratar na ako. Mas gentle na siya karon. Dili parehas sa una nga. Hapit na lang dili managad na ako. Gwapo man din si Sir Paul kung mas mahal lang. Pag-una, wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Nagtuo ko nga pag-admire lang yun ang ako gibati. Tungod kay nakita na ako nga may nung pagkatiman sa akong mga anak. Pero kadugayan, dili na mao mo'y akong gibati ug ako nakita sa akong kaugalingon dani mo. Nakining akong gibati, sobra pa diha sa pag-admire. Pero, Sir Paul, katabang lang ko ninyo. Nganong day katabang na ka. Wa ko'y labot. Pero sir, dako kang ninyo. Dugay naming wana. Ug siya mo'y unang nangitaglain. Sir Paul, Margil, mahal ti ka. Sir. Mabdos ka? Oh, nagpalit ko og PT ganina kay delay kayo ko. Og positive cute, mabdos ko. Oh. Paul, unsay buhato na to? Paibaon ako sa mama nako. O unsa? Nabuang na ka, Paul? Kung sagot kang nasusi mong utok ko, nga patol ko man sa ato katapan. Mahal ako si Mariel, ma. Ug doon na namin umaabot nga anak. Unsa? Ma'am, sorry. Paghilom! Dili ikaw mo'y akong gika-istorya. Karon, Paul, unsay plano nimo? Kung di mo madawat si Mariel, ma, mamahawa mi din ug dadon ko nga akong mga anak. Kana mo'y dili nimo mabuhat. Kay dako gid kong supa ka na imong gusto. Kung gusto kang muuban ang babae, na bahala ka. Basta ang mga bata, ani na din magpabili na ko. Oh, ma. Okay ra ka dingi sa atong giabangan? Oh, okay raman. Gamay raman sadta. Igoanin na to. Pasyensya na ka ni mama, ha? Paul, nakasabot kay ko ni mama nimo. Nakasabot ko siyang kibati. Kinibaw ko nga, nakalitan kito siya. Unsa ragod ko. Mariel, di na ko gusto nga maghiskot ka pa, anak. Mahal ti ka. Bisag unsa o kinsa ka pa. Salamat, Paul. Mahal puti ka.
Og salamat kay huwag ko nimo pasagdi. Ingon man ang umaabot ang baby. Unsa? Mao na, Mariel. Mahangyo lang una ko nimo kung mahimo. Mubalik lang una ka dito sa inyo, ha? Ug dada ang atong anak. Mo surrender na ka? Abi man ako bahal ko nimo. Mahal ti ka. Pero Mariel, sabtaon ako. Nahurot na nga akong tinigom, sukan nga naglaim ta. Naapasag ko ilaing mga anak na nakinahanglan sa akong suporta. Wala ko ikabuhi pa ninyo. Paul, Pero ay kabala ka. Kung matulid na nako nga akong kinabuhi, wapas ko nimo dito. Paul. Mao na imong isugat namo? Bata? Unya ang amahan dako pag yung minyo? Giguba lang yun di mo nga mong pagsalig di mo, Mariel. Ma. Pa. Nagpakauaw ka lang. Magduha na kabuan. Sukat ka na uli ko din sa amo. Pero wag kay Paul ka na makita na mo. Sumasay kay ingon. Oh. Ni ang rade din ha? Kung mahal kang yun niya, dili niya maantos nga, dili makakita ni mo. Hindi ko basta nag-isulti sa kong kaugalingon pa. Nga kumahal pa ko niyo ni Mama. Dili niyo maantos ka, dili ko makita. Isa? Sa gamay pa ko. Isang asa na lang ko niyo ipadaan mo sudog katamang para manrabaho para ninyo. Pero karong resepiyat ko, mura kong dili ninyo anak kong itrato ko ninyo din sa bahay. Mariel, dili sa ingon ana. Unsa pa man di ay ma? Gusto ka ginabalik ko din nga nagbitbit sa akong anak bugnaw kay mo kinagdan ako. Ma pa, bisag karon lang unta. Bisag karon lang unta, ma-feel po na ako, kanaapon mo para na ako. Mariel. Anak, sorry ha. Sorry kung doon naman minabuhat nga sayop diha nimo. Okay na ma. Pasensya po sa mga nastorya ninyo ni Papa. Wa ba kay planong mo gawas? Pila na kaadlaw nga ni alang kasud sa bay. Pasag nilang una ako ma. Dili gyud ka mo gawas bisag naay nangita nimo. Unsa ma? Mariel. Gawas una diha. Kaya na yung nagpaabot ni mo. Si Paul. Ma, ni Asia? Oo, anak. Biyano na mo Aaron. Magkaistorya mo. Mas maayo pa. Abi na kong dili ni mo tumanan imong saad na ako. Mariel, mahal ti ka. Ug salamat kay nagpaabot giday ka nako. Ug sorry kaya kung natawd-taoran gyud ko. Paul, mahal sa tika. Ay kabala ka. Sukad karon.
isaad na kung di na ko magpalayo pa nimo uban sa atong anak. Para pagaduawon ang iyang mga anak. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat, RML. Mao kito mga higalang kaagi ni Mariel nga taga Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, naging